Good news alang sa mga mamalitay. Nagsugod na og ubos ang presyo sa karneng baboy gikan sa 5 pesos ngadto sa 20 pesos matag kilo sa General Santos City. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sayo sa buntag na malit og karneng baboy kining 75 anyos nga si Nora Garcia sa public market sa General Santos City. Kani. May na lang sa sabaw-sabaw. Panagsalang gud sa isa ka semana may na lang. Apan, dako ang iyang kalipay tungod. Ay ubos dai mo karon gang. Okay naman na siya. Okay na siya. Doon na di ay pag-ubos sa presyo sa karneng baboy. Kahinumduman nga sa milabang bulan sa Abril, miabot sa 320 pesos per kilo ang presyo sa karneng baboy. Apan karon, mapalit na lang kini sa 315 pesos per kilo. Sukad nga ni saka ang presyo sa lana, naasab sa halos 20 pesos ang gisaka sa presyong karneng baboy din sa Jensan. Apan sa karon, gilauman nga naasab sa 5 ngadto sa 20 pesos ang pag-ubos sa presyo gumikan sab sa paghinay-hinay sa pag-ubos sa presyo sa lana. Butang nga good news alang sa mga mamalitay din sa Jensan. Nag-ubos og 5. Nag-ubos mo para pigiri og gamay. Niubos ang farm gate price. Karon nag-ano na sila. Nag 175, 170 plus by Tuesday may advice nga magbaba na pud sila. So possible ana kanang 315 mahimo nag 305 or 300. Apektado sab ang kita sa mga meat vendor sa maong public market gumikan sa krisis sa lana sa milabang bulan. Busa malaumon ng mga meat vendor nga magpadayon unta ang pag-ubos sa presyo sa lana. Kita po na to ang gasolina. Nibaba ang gasolina. Siyempre ang costing manggod ana nila. Pag taas ang ilang costing, for example ang pagkaon sa baboy, feeds ana. Musaka gina sila. May factor pud ang kanang demand. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. One Mindanao.